Sa matag pamilyang Danawanon, laay nasad nga hagit sa panahon ang atong mahiuguman. Dili ta mo kumpiyansa aning tropical depression verbana. Ato nang nakatunan nga dili lamang sa kikusgon sa hangin atong bantayan, apan lakip na usab ang dala nga uwan niini. Anaa ang risgo sa pagdahili sa yuta, pagkabali sa mga punuan sa kahoy ug ang flash flood. Nagpadayon atong clearing og declogging. Hangtod karong mga orasa padayon ang declogging. Atong ipacheck og balik ang ilawom sa mga taytayan sama sa highway luok, sa Taytay, sa Ginsay ug sa Ginakot. Gihangyo nako ang tanan nga di mo kumpiyansa. Mangandam, gibana-bana nga karong adlaw hangtod ugma matagamtaman nato ang gikusgon sa maong bagyo. Sundo nato ang evacuation orders ug adto mobakwit sa gitakda sa tagsa-tagsa ka barangay. I-safety ang mga importanteng butang ug dokumento, poston og plastic kung mahimo. O isa ka ngadto sa taas nga bahin sa inyong panimalay, lakip na ang atong konsumo sa pagkaon. Ang atong City Disaster Risk Reduction and Management Office padayon nga magmonitor sa level sa atong kasapaan. Kanunay magmonitor sa balita ug sa Danao City Government page para sa kasaligang impormasyon. Di kayan pagkatap ug sayop nga content sa social media nga makahatag og kakulba sa usag-usa. Isiguro usab nato ang atong mga panghayupan. Inig sulod sa maong bagyo, atong isuspend ang rescue operation para sa kaluwasan sa atong mga personnel. Ipiyal nato sa tagsa-tagsa ka pamilya ang pagsiguro sa ilang tagsa-tagsa kakaluwasan. Walay biyay sa matag panimalay. Gihangyo nako ang atong mga higalang Danawanon nga kung ang inyong panimalay nga naay lig-on nga dos andanas, ablihan nato kini sa atong kasilinganan. Labaw sa tanan, kanunay kitang mag-ampo sa labawng magagahom. Atong ibutang sa atong kasing-kasing ang mga pulong ni Herring David. Ang Ginoo mao ang akong magbalantay ug walay nakulang kanako. Gipapahulay niya ako sa mga lunhaw sibsibanan ug gitultulan niya ako sa tin-aw nga katubigan. Gilig-o niya ako, gitultulan niya ako sa dalan nga angay kong subayon tungod ug alang sa iyang ngalan. Mag-amping ta, pamilyang Danawanon.